guys, majung Sabado ni jung tanan. Kuan na daron guys, mga alas 9 na kapin. Ay. This is Opa, welcome back to my channel. Di ka na dahil miss palengke guys, kay lagi na hinalaga mig palit og 2x2 kay para og ang trabaho na rin ay magamit. Kanya, mahal malagi pa na naman mo nalaman. 2x2 by 12 guys, kuan na 112 sa una sa pagtrabaho dari sa bahay, kuan na 290. Kanya, nipalit na po kog masuwa kay ano itong hindi kay kung suwa to sige ra si sardinas, noodles. Tipid mo ko kadto si manaha guys, ako palit-palit og suwa. Agahang nabilin nga pang budget og suwa, may hangi palit og suwa karon. Kuan ko, magluto ko sinigang nga baboy kay. Pagidugay na pud niwa kasigang. Diya mangay mo pa sa sinigang guys. Wala tagod po ko karni gamay, halamang daghan ng gulay. Wala lang madaghanan dyan. May karlan dari, ang sabulang karlan, kaya magamit rin karlan. Maunig kaning baboy guys, ting pait kog ribs, dyan gisagulan po na kuan, pork belly, kaya rong napay taba gamay. Dihangat po ko guys kay nagdadong naman isang silingan sa kahoy, na dapat bit-bit. Pero nga doon na naman exercise, pasingot po ba kaysa sa paman. Pero arang inita na dari, grabing taas na nagadlaw dyan. Pagka mo na po niyan dyan, makalit po ning uwan. May makadaot, makalabad sa o. Wala ko gipis lang mo, lagi ko ubod, lagi sipon. Pero okay, rakawahilanat. Sa panahon na siguro po ni. Una guys, ang gihugasan sa asin, anja. Katulong na ninahang kuan guys. Hugas. Na si Jay, kuan man ni si Jay, ribs og pork belly hang gisagol kay og ribs rawa may tambok kasi undoy kay mangita man nagtambok man ang gisagulan na og pork belly. Pabukan akong tubig kay mubukan na tong tubig. May ang ilunod din karni. Kaya ras lang kuanan ba guys gamay, pabukawan og gamay. Kaya arong hawa pud ang tambok ba. Kaya na nag kuan jud siya, na si Jay tambok hanggang sa lasa. Ibuka naman guys. Pwede na nato ilunod ang karni. Tag fork. Kaya dito na siya guys. Kanang kuha na siya sibo ba. Mura bag lapuan ra. Wala na guys, kari jutra. Jaho aso na pud ang karni. Katad-taod. Nagbukaw na. Mano ni siya guys, di ba buka na siya na kuha na mga sibo. Mura ning kuha ning karni, ijabo ning tubig. Iguro na hang pabukawan aron mawag sibo. Wala na siya, pwede na siya kuha ni mong karni. Mao ni guys. Kuha na nagtubig ang karni kay maghinlos og panakot. Adam na ko sa mga sagol guys sa tangkong, okra o batong. Da pati putong panakot. Yan. Kuan man guni guys ang gusto aning tangkong ang pangpikasan ag isang lindog. Kay di man ni pares ato nga aplan. Panit na po ko gabi guys. Gabi manis Manila pero atos Bohol Carlan. Sa Mindanao, Lutya. Carlan, gabi sa Manila. Ang gabi sa Manila guys kay ingani, pero gabi sa ato katong lindog ra nga utanon. Pero kani Carlan dinis amot sa Bohol. A few moments later. Apa ko katiwas og andam sa mga sagol nga gulay guys. Naligo sa ko kay ning 1 month. Kasi magkatuguan. Nagdapo kong saw panahod ba para buhay CR. Dahil pud maligos uwan kay bugnaw og tubig. Magtiwas sa pagkog andam kay pang panihapunay ra ba ni. Tuwa na suwa. Kaha guys, batang mantika kay ang igisa ag karni sa sibuyas. Ito bitang atang ipabukalan ganihang karni. Igisa sa nahauna pud sa sibuyas. Sibuyas guys.
Nga ilunod ang karni nga atong gipak bukawan din siya. So guys, parang safe ka sa atong karni. While maguwat ko nga mabaran-baran siya guys, nagtakal na po kong ininit tubig dia. Mga nagsabaw. Bukawon na daan. Tama mabukaw na siya. Pwede na ibalhin ring karni. Mag-brown na. Ano lang magpabukawon guys kay parang lami aguan. Hindi na kadyo latag dugay ang karni ba kay di pa bukaw daan. Hindi. Gabi guys, Karlan, nahanan ng iugasan daan kay arong maghiwa di magpilit-pilit. Mana ni guys, brown na pwede na si Jay butang sa pinabukaw nga tubig. Ani kadug labas ani guys kay wa jud kay mabati ang anghit, lami pa pagkaluto sa karne. Marami guys, ilunod na ang karne kaning bukaw naman. Daog pa bukaw kay ilunod na gabi. Ug kamatis. Asin kay mo pay paglunod sa Karlan. Ay hindi siya mo kato. Pero kay buko nga di man sa kato pero paniguro ra jud guys. Gamay ra man gud pang asin. Itong guys, okra ug siling green. Kana okra guys, aron naghugasan ko ano na nahugsungo di na nahiwaon. Kaya ang dag kamatis. Da sinigang mix. Kaming mahala na rin yung guys, basaw na kay 20 ra ni karon kay 25 na. Nibukaw na guys, lunod na ng kamatis. Lunod na ng sinigang mix guys. Kay para ay nagindang kulo-kulo agkuan, karni mo ko ang naglasa. Matagsup. Nagako guys, ako magsigang di ko galang nagtuwang sa aslum. Kaya ganahan asim kilig. Ano dapat na agkuan guys? Batong. Lunod nag-ukra guys. Lunod ng tangkong guys. Puno naman guys. Ito, naghana ra dyan ni gulay ba? Panglas, siling green. Okay, pwede na na guys. Pwede na na. Luto na guys. Ready na pa ni hapon. Makashare po minari sa among close nga silingan. Sabaw. Ug unod-unod gamay. Sabay sabaw sa laman. Bitaw maghuwat na lamang kung undoy guys. Ug moabot na. Pinakalas day guys. Paminta. Mas ganan kog pinong paminta guys. Kay arong di mapusap bitaw. Ano ne? Mana suntoy guys? Ni apa nih? Pila bisa? Pinaunay luwag, uy. Lami kayo guys. Sama ka lami sa yung pagkumana. Mo lagi kag matag ko ah. Kuya. Mata mo kag to. Oh, mo na kayo ito. Ano mo ito?
Kaso wala sili. Sige. Mapaling ko sa sili. Cuma tak hidup. Cuma. Kaso nasa dadi kayo mag-kuhan ko. Ay, video ko. Manihapon ta nito guys, bahaw. Mahal na ta guys. May hapon kay katasan ako. Katasan sa guys kay na ko nilaming suwa. Bitaw ni bawi rapod ko guys kay sige ko no siya sa sardinas atos trabahoan. Luoy po. Luoy po niya magtrabaho way karon sa ari. Daghang ka jugulay. Nagataw kay naghanay kala ng gibutang. Kana? Oh, paso pala bigdag ka kay mukha na magulay. Uy, dagay ayaw ko ay ni. Sila maputan ng mukha na ni naghanang mo. Maputan na ni. Bitagan. Kasi ganahan pa tamang dugang, hindi na lang minuon. Wala mo butang igasin? Butang ng patis? Nakita niya yung pagkakol. Tapos nung nakita na yung nasabi, trip na niya kung may tato. Positive na may tato. Hagabot, hagabot. Ako ha dyan sa init na panahon. Ay, sakto ha dyan sa bugnaw na panahon guys. Sinigang hanghang pa din. Kaya ko pa jugog sa bawo guys, dugay na. Dugay na ko ka sa bawo. Ano din sa baw? Tumayong may taba, di ba? Isa pang suspect na kinilalang siya, si Dondon Ramadlaman, na nakita sa sistema ng Mga ingo ko yung mga kung may bawagan sa dyan. Parang balita. Yan daw ang pakikaya sa isa pa ng discover ang potential suspect. Natulog si John Consulta exclusive. Asin kilig no? Ano yung gustong sinigang guys? Aslan. Kami ato guys. Aslan. Pwede na din sila mag-asawa. Ang pagyan? Kasaran din sila na. Ano nila bukod ka? Pa, lubang loob. Ayun, pwede sa bawo ng sila. Sabi guys, kababagaling ko mo sa daan na. Mulay hoy. Ako pra kay wala ba na nang iwaag gagmay kay di ka mo sugot ulit na dyan. Dugag may mako pa. Kamang gidag ko. Ito mo gano'n pa ha? Kung ukra guys, mga ginagawa gagmay kay mo reklamo na siya gagmay dyan. Gawa na ko yung makain. Pinamatang ko guys kay para ma tanto lami. Ang gano'n makapunta. Buka po. Duha ko na kasi nigamit ng ibutang. Advantage duming na ako ikuan na to guys ba styro. Kay ang mananong ko paghipos mo pay pagawas di ha. Bisa man nimo palit ha. Kaya malaginig na oh. Andahan. Ice cream bisag bugno ag panahon. Ice cream gihapon. Ako ay mo kanda ne? Ha? Ha? Ang himagas guys. Oh. Kadugan na ijang gikuot sa styro bago pa kung nakang maghipos. Hindi ice cream. Strawberry. Okay na rin isa okay. Hapit na mahumok. Yes. Ano rin isa? Ako rin mo kaan. Samot na siguro ni kanang kung planggana guys. Nagali ko kay wala ko'y masuot nga mga short. Kato ang mga short bitaw nga mga maong. Wala ko'y masuot kay di naman masira. Sao na laman ni magkinahanglan na po ko ng short nga di garter. No. Nurutan nag isa guys. Ang lamig man siya. As in di siya kadto tam is saktura. Di makaumay. Ilawin do guys. Kung ano si Jay brand. Sani? Ice cream. Hihingan nga. Lamig pa ni siya mga uyab. Labi ng mga uyab nga mga bitter bitaw. Namumuk na.
Diyan na dito guys, ginoo ko gagdahak na mo karon ng busuga. Tama tud ko na nagay masuot nga short. So, ito na sa Pinoy Squad nga may mga leggings ba nga mga tila. Di ko ba nagligins kay mga tumag ko. Yung tambak mo siya. Mura magnay ko ang guhing mo. Mga guys, nangat sa jagang agtang guys eh. Banti buhok. Nag-accept mo man. Dali alagalin ni tasim mong buhok. Kumusta naman mong tanan guys? Des undoy karon pa nagpakita kay pero may ka busy. Apoy ka dyan guys kay sige may huwan kanang your time. Tagadlaw ng tagalas 12 kadlaw ng katong. Dato ka. Gabi eh. Gapon sleep me. 7 to 7 AM. Dato na ka. To, kapag ka rin dyan, pagkan to, mata, balik. Na timing ganda kung to kay ibo na kagawan. Wala may pabalik ka sa mga libman, pero continue ang mga oras. Gani dato na ka kasi sige Naghipos kami sa mga gamit na tambay kami, tuhog na ito sa pang kompetisyon. Pag alas 3, sinaw kami kay ligo kami kay patuhog naman. Karoon kay yan ang muna eh. Mga lagi dato na ka kasi sige mag-overtime. Nakapapitsa na jud ka. Bisan gud ka na aragong di brandi. Pag pizza ka na tutong tagsisintahan. Oh, okay na mo itong pagsisintahan basta kay pizza. Basta kay makapaka na nagpizza, malipay naman ito, malipay po po. Ja, shout out dahil mininjong tanan guys, sa tanan-tanan nga kanunay nag timbaya ganing among channel, bisag ingani-ingani ra, narabay niingan nga. Kuno ko'y angay mag-vlog kay po kuno kog now. Nagila magipuan sila. Nagila magipuan sila basta si Onready. Nagwapa na. Bitaw, shout out dahil ko ni Ma'am Iba Chavez. Hi Ma'am Iba, amping diha ma'am sa makaron dapita. Ningan si Janahang nga pa o gamiti og kahoy o silikon nga luwag. Kato ko nung imong non-stick nga taha ba. Kaya di magasgas. Diya, wa pa man ko kapalit ma'am. Magbuhat ko ma'am kanang kahoy ba kanang sapsapan mayong og di itong paluwas sa lubi sapsapan may karo. Pwede na mo palit na may daghan ato sa kuan katong sa dito ba sa Malong di dito speakers. sa Lapit sa terminal. homes. Sa kuan? Tingnan. Kung gipalitan na tagbutang ng plato. Kalimot man ko. Dito kay burag gubara to kay mga Chinese bitaw. Wala guys. Ning back out na memory puno na memory kay yung ko Wa magkalit maha magistorya. pang Palit na ko pohon ma'am og aw ka ng luwag nga plastic or aw Pwede na katemgay nga silikon. ito na tong mga video una di ko pwede. Wa na magud ibuwag ipa nam ko na. Napa ko ibura lang sa murahan. Basta katulad ng hanggi pang edit nga na makuha. Salamat kadyo ma'am Ibay Chavez sa imong pagtimbaya kanunay isang channel. Permi ba ko tanaw sa imong channel. Amping po diha ma'am and God bless you more. Daghang salamat. Looking forward to meet you soon. Hi dai ko sa Ayag family nila Kuya John. Teodolo Junior Ayag ug nila Ate Beth. Kumusta naman mo ya? Lapor mo po dariya, duaw-duaw Basta po mo diha. ya, ate. Amping pod mo diha ya. Nakuha na si Miguel, nakulukar na si Miguel ha. Pulo ka dai. Na tagalan din katong inyong gingon. Sa Na kameraman dahil tagana sa ibuligan. pagani baw i. Sigurado dai ka? Sigurado na go, sigurado mo kunin mo. O ba? Insert mo kasan kasing. I-shout out ko no si Ma'am Janice Marie Haspi. Nagawa to nimo i-shout out ko doy. Ay, shout out ko ni Ma'am Janice Marie Marie Haspi, Jaspi. Haspi. Janice Marie Haspi. Ay ma'am, kumusta man ka naman masa makarunapit sa kalibutan. Guys, palihog po ko duaw sa pajagsaahan isang classmate guys. Ug high school ang kabatch. Classmate ko na sa section Jade. Palihog po duaw sa ijang pajag guys, Twin and Tristan. Nga ni sa ijang mga anak na ijang channel. Hi Day Christina. Lag po diri po hindi ba kaya arong magkulab-kulab ta Day. Si Christina Gultiya ba magwang ni Francisco. Ba? Dakam ba. Magkuano po siya sa vlog na po. Shout out Sir Judith Abolok. Pagbuhat na mo ni Undoy pa og Baby Shark. Di mo may kamao, day. Dahil Ay. si Sir Judith na. Di mo kamao, ba? Saan na paghimo? Kuya po ng Baby Shark ato na dagat. Bitaw. Hi sir, kumusta naman mo diha? Jamo great day ko guys ug sa ahang ate nga nag-birthday karon. Hi, Ate Juliet Kahintong, Ate Inday. Happy birthday, te. Wish you all the best, good health, and happiness. Not pang tagaan pa kag taas ug daghang
katuigan sa imong kinabuhi. Kita-kits na lang pud ta puhon-puhon te. Sa may imong handa ron diha te kay bawo ko na dyan ay handa og napa ko diha. Makakaon na pud ko, makapakalas na pud. Bitaw happy birthday again te. Daghang salamat sa inyong kamaadyo na sa diha ko sa inyo. Shout out te, das untay te. Shout out Ate Shire kahintong Ulrek. Hey te, kumusta? Kumusta makaliha? Sa may mong lingaw. Amping mo kanunay diha te. Magwat ra ko ninyo puhon po, nagano sana pud mong bakasyon kamo ni Kuya Ray. Hi, say hi to Kuya Ray. Sa imong duha ka ulitaw ti, say hi also to Ryan and tingan sa isa, kalimot mo. Rachel. Say hi to Ryan and Rachel. Shout out po ko ni ni sidyang ijaan guys, nagwapa bisag sakto na sa edad pero naong bata paghihapon. Wala po kog duha sa ijang channel guys, hilig siya magkanta-kanta kailan ni siya tingog. Si Ate G Boholana. Si Virgie laag na dali te, so makamulaag dali te. Ah, sige. Si Ate Virgie. Ah, sige. Guys, salamat sa inyong mga pagtanaw sa mong vlog. Sa panra ka nang may kumunra ba nga. Uban. Kuha naman akong dugangan o makalagmi. O makasahod. Ngayon ba dyan isa na guys nung moto ko nung sa kuan sa Dolomite Beach. Jawa pa man tubo. Hindi lang na day. Si Jara ba dyan nag-ingon pa dyan sa magbawl naman ko nung dinang nga itlog. Ay balag, di mga ano sanay mati mo. Kaya kaato may kuna ng Dolomite Beach. Bitaw. Kamu sa ora, di ka moto. Ja, shout out ko sa butan kaadyo po do grabe din isang kaloyal ibid pa din isa na grabe ka supporters sa nga tanan. Natpanta te nga tag ay ma'am nga daghang grasya nga moabot nimo. Magapaw-apaw ni Ma'am Joselinio, grabe din siya basta mo imo comment sa vlog, grabe din siyang taasa, ma-inspired naman pud ta. Ay Ma'am Joselinio, gusto ko makikita nimo puhon ma'am, asa ko kadapita murag na mo ko kasi Luson. Takita pud ta ma'am. Maura man siguro to. Hello, Sir Gleg Aripala. Hi, Ma'am Erlinda Madilo. Daghang katong salamat, Ma'am. God bless you more also. Shout out ko sa tanan nahang batch 2004 kato nang apil bitaw alumni grand reunion. Sa bilaman pohon mga classmate ug mga kabats basin pohon og makapil na ko og magrasyahan og makamamiso na ko na ning hang pag jaw. Kasi mo share nilang puko pohon og pang ice water. Bitaw daghang katong salamat tamen sa katuning support sa Sige, kung sa pagtuba. gamay nga Pagtuba, kuan, guys. gamay nga pajag. Katong Bali na. salamat. Napalagi tay reunion pohon makatapok-tapok pala kita. Guys, ano matutog sa sunod na pag-alaw, mag-upload ng vlog. Salamat sa inyong pagsuporta din sa mga ginagmara ng mga video. Kaya sa itong mga pa nakasubscribe na mo tanaw sa mga video, click kung subscribe, na-like kung mong ginagmay. Ganahan mo mahungaw sa inyong gikitaan. Palihog lang ako comment sa inyong mga Nung gibati, palihog lang mag-comment. Maro to guys, sa karoon nga vlog, Sabado sa gabi Daan sa may mga kasulti sa niluto. Pinalamihan dyan kajang guys, niluto. Daghan ako kain, wala ko gigasan. Lami ka dyan, sabaw pala man daan. Pwede nagmoray sila, bagbahog ba. Matuhaking nga sila nga. Daghan nagsabaw kay ang ambutan pag Martes, Lunes. Kaya guys, mura to. Mukha namin. Manamilit namin ni karon na orasan. Grabe ko manamilit, hadlo ka magkawin. Manamilit ba sa karong vlog? Sa makuin taon. Hindi mo ko gusto mo panaw. Manamilit panaw. Grabe, binabaan lang, manamilit yun. Mananghid! Mao naman nga. Manamilit na pagaling ugma, napay sunod. Adlaw. Hindi, manamilit karong adlaw, sunod ug manapod lain. Yeah guys. Bitaw guys, tagang salamat inyong tanan. Yeah. Good night, Good night and madong God oras. bless. God bless you all and Bye-bye. peace be with you all always. Salamat Bye-bye. guys.